Hi guys, dami karon sa Quest. Ano Quest? Quest Hotel, dari mi na ito. Ug nga nga itulukan murag babanghan ko. Hindi sila nga itulukan. Dagmira mo ko kinanan. Anda kang nay, namili ra ko sa mga pagkaon ug dabay mga gisagol nga green leafy kay bawal mo ko green leafy. Ari lang ko prutas. Ug nga na. Tabus to ah. Dari bus ya. Debus. Siguro? Wala din. Kain na si Titi nagawa. Ano na dyan? Kami sige ka mo. Ay, dyan sa gina. Kain ka. Ito na dyan. Wala dyan dyan. Daghay kuwan. Seafood. Daghay seafood. Sa ang mga naon po, mga allergy sa seafood. Allergy. Gusto ka dyan? Hindi ka dyan. Or, ang gulo mong kurang kasog mo. Sige, mag-video. Wanta mo kuhan. Wanta mo nagdaghan dito. Basta nga nga itulukan, di ko na mo kaon. Kaya sa ako na sumusugan kay Arakansi ng tanis. Right. mabungha na mo kuraan. Taro na na, nagharap ka sa palibot. Kato. Dagana. Nagharap ng gilibot. Tapos pikas. Ali-ali, nakasugod na. Jamoro na yung napili. Tanaw mo, Im. Ada na siya, jamoro na yung napili. Naglabi-labi na sila kawan na rin ang paborito. Nakuan, litos. Jadi mo ko na pwede kay kare noon. Pipino ra. Kaling dressing niya. Kare ra magaho. Parang libutas matos ka. Ito na. Yan yung mga pandai, mga vlogger dahil mo tanong si Tulin. Hindi naman yun. May kulay nga sa mga badya. Kami daya. Nga naman din yung vlogger dahil nga umabot sa syudad mo rin inuronti kaju. Ganyan naman sa mga ito. Sige, video-video. Ang kaya naman hindi mo patag content. Aga magkaya naman sa YouTube. Nasa na pa rin mong gihakot dyan? Ana, jagas tukos dyan. Dyan, marag na, naana jagas tukos. Isa mo na yung mga kapit dyan. Ako na napisa, lain na pa yung gihakot eh. Ay, nagod dyan. Yung di marakansi dyan. Agakawa pa siguro kasugod. Ako marakansi ito ko dami ka. Huwag pa siguro kasugod ang bungit. Ipot kayo ng mga taon. Nga na dyan mo din marakansi. Im, huwag pa ko kasugod ang bungit. Ibang nga naman ko pagtanaw ng mga kaliro. Bapa dali ko nakalibot eh. Dati pa ko ito. Pagukab na ha, ano pa nga mag-aso? Nakadulat ko. Ano dyan? Dyan. Birahe ko na dyan. Pwede, kanding niya. Nasa ati si Poy kag sa green. Kanding. Hindi na medyo kumukha nga na dyan sa gaya kag ko. Kaya lislagi yung tela ko, maning normal lang ang INR. Sige mo kong balik-balik kong laboratory. Ada sana sidan pero ang gipilian pila ra ni. Gamay ra. Kumana may kaon. Bahawi-hawi sa kurang taon. Nandiyan ako ng purong tiwas. Hindi, napisang. Pag-apisan na. Pag-apisan. Sa pag-apisan kaya na nga. Iya mangita na po na lang kanan mo. Sabi. Yung try lagi. Pa, litos. Tarang ko dani. Hindi. Bawal man. Kari.
platuin kay kani day. Ah, bibili kang dawa. Asa na ba ka? Dawa. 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 Sabi kong Jawa. Tsaka na cheese, puto cheese. Kari. Uy, hala. Lami yung lagi rin. Kasama. Dara ka tayo, kabusog pa ko. Kanim. Da. Aso doon ko na ate ali na pinagihangan siya. Kani? Ha? Kani, wala pa ka na. Hindi ko pwede ka na. Kani day? Hindi ko na. Ano man? Pulsos. Tila ko na. Jarat na tayo, kaya busog ko ba? Ha? Sandwich. Dengan ay pagkaon man. Marang mabuhang naman tamo tutanaw. Kani ba yun na kamatis na kuhan? Kamatis nga gagmay. Cherry tomatoes. Kaya man ay protector rin. Tibuok, imo gihiwa. So, sari. Wala na. Hmm? Rasa. Para lagi pangita ni Ate Aali. Kapapaya. Masih din kuha. Daghan ang pagkaon pero hindi naman masusot dyan. Kare roti. Strawberry man. Ah, di ko na kayo na ibi. Karena red velvet. Naog nga ni. Lagi halo-halo stick. Kikirgi. Kita ko. Ayun na. Halo-halo ko na ba siya? Pangalian na eh. Mingaw Ha? ko na pagkaulagan. Ano sa? Mingaw ko pangalian na. O ba na ito na eh? Ha? Sunod. Balik ka kasi muli balik na dito. Ako. Tatay po na rin nga ni, di masih tatay kung sildi, kaya ganyan ganahan, tamban na po nga pinaisan. Kaya halo na ko. Pagkibutang. Daghan man. Kaya ay masilda lagi ni mo dyan, di man na mo opera halo-halo dyan. Naman makit eh. Ha? Di mo na mo opera halo-halo. Tignan na mo. Sagdir na. Lami Kailan tele. lagi ko sa sila napitan. Lami tele. Ya. Adahan ay. Adahan ay sweet po nang ikuha. Ukara ni kayo, di ba po ko diabetes? Agang sugar ko ano naman. 87. Wala ko katungtong 100. Walang okay na ko makaroong mga tamis. Kaya ang sugar, Ay mo sir, hindi ka makabayan. agang sugar mo buwar agang sugar. Halo-halo. Kamu siya? Nami ko niya. Pwede nibutang ice cream. Pwede nibutang. Alam mo lagi. Pwede dia pa. Bunga mo kabay ko. Namoy ko nga natin eh. Ada okay ra ba ko? Kita ram siguro nagpalabi din nagkaon, nagkaban ko aman. As ikaw bahala, unsa imo? Pwede. Kana tanan. Uy. Mura ko nang tinda halo-halo.
mata. Balin ko makakautos ng buhat. Nipa. Hindi pa. O paano eh, mo malita. Hindi pa. Hindi. Kuman. Ka. Langka. Red, mahal ito. Ah. Tara. Ano na eh? Beans. Ay, di ko na ang bawal ko. Ano eh? Jam, mga jam. Ubi titer. Ada na eh. Mahal ito. Ito. Ubi titer. Kami lang kayo mga kalay ni. Abay ko. Kasi, dapat tinuk. Kaya, yapin. Hindi. Sobrang tag-isin. Namahit ice. Damitis ako lang. Dami-dami lang na. Ice na yun. Hindi. Ice. Ice. Ay nga no, Rene. Wala nga na kasi. O, tapos karang dapat eh, karang nag-snow. Kasi karang na ito guys. Katarang kupuso mo. Ay, may mag... Condensed na. Mga bear kapag ito. Ito na. Hala! Ako na naman diabetes siguro. Nya iba pa. Pwede na lang guys. Tapos sige. Ito na. Dito na yan, siguro. Oo, ano yung tiniplahan? Doon lagi guys. Gamay. Para di kita miss. Ang dami to ice cream. Na. Hindi na kung sila nalohalo na yan. Pero, mahal lang naman. Katawaan ka tiro. Ano sa flavor mo? Uy! Oh, ano? Ano sa mga isang fibura? Strawberry chocolate o ube. Oo, mga beer. Iris. Nya imo. Ube. Kung ubi pala din ako dito. Kasi brown ice cream. Ano sa ano? Katrabaho ah. Parang ano? Wala na eh. Sige, salamat ka no. Kaya, kung ano may pangangon. Grabe, nabusdik mo ko. Oo, kung ate Ali nakaluto-luto. Pwede ka nagkatag sa amin. Pagkawangan. Ano yung resultas mo ka ano bupay? Nakaluto-luto ko. Hanggang mo. Pagtana pa sa amin ka nagkatuluto. Luto-luto na. Kitang ng sa amin. Parang kang gusto ng busdik ba? Mabusir rin yun. Ang akarang ko tintang ako kung mga busugan din ako. Dahil sa mga kayo na naman ito. Nagkatuluto. Kung mag-apa si Amy niya, siya pa. Tawa may kanina na yun. Nalagin may ganun. Ano, kaya nalutuluto man. Di tayo sila may itong mga tapit yung ma'am, yung muna luto, di tayo pamaingan. Yeah. Ang buong ate ali ka nakaluto, luto mo na rin. Kita ka sa pagkaon. Apil mag-u. Iba sila itong pagpamuha. Pamunga ka siguro. Kagtawag mo sa amin ako eh. Pag tanong ate ali, hala, tanong mo, nagluto-luto man. Ito sa atin, nalibang. Ako rin ako magkaan, nalibang na. Oh, natapat yan. Nagulay ka mo. Nauli na dahil migi ka na ngaon. Grabing busugan na ho. Katong ubang nga tinga nga naabot ko na rin Cebu. Naabot ko og Cebu kay katong desdagi ni ari ko na rin Cebu. Nagkita man mi ni Ate Ilin. Nangita si Zaog ka ng helper para magbantay sa isang apo. Nja. Mao to pag uli nas bahay ang inan si Aisa nga. Aisa, nangita ra ba si Ate Ilin? Bas ni ganahan ka. Kaya aron laging makakwarta. Kaya lisod ba ng single mom unsa.
way nagsuporta nga kuan amahan sa bata mo nang manarbaho jud para mabuhi. Unsa mo to? Ang sabot mi ni Ate Ellen, Ate Ellen nga, ang sama na, okay na ba si Aisa nga si James din nagkapit sa 15 sa kuan, Abril. Ingon ko nga, okay na te. Kaya niyo pas Ate Ellen nga, ugdi mo okay, na si Jay makuha nga, lain. Zamo to ang inan sa Aisa nga, okay ba si Za? Nja, okay ko no. Zamo to. Na pa si Zang ingnan nga, Aisa, karang panghipos na. Kay 15 lagi nagkaugma, mularga na mi. Ag si Aisa kay, wa nang pati siya ng tunong. Ingon man siya nga napas siya mga lakwon. Wa po ko kahibaw na isang panglakon lagi. Sunod na kuno. Ninghila ko ba kay ara ka tarang to namang istoryaha nga ning okay na siya nga na ning humag-graduation ni Lexi. Mularga na lagi dari sa abanan si Lexi. Sa nalipay pod ko kay arong nalagi siya trabaho. Kay di lalim na ba mga utang bayro na nga na. Nza si Lexi pod. Kuan na kanay mudake. Kaya nahalang pod niya sa lagi mag-savings kay si Lexi mudake na umo-eskwela na high school, college, dake na gasto. Nza mo to nga nang kamot kazug ko nga katrabaho siya kay aron lagi makatigom kay kaning pag vlog karon di na ingeg makasuldod sa kada buwan. Usay tagtulo ka buwan na, tag-upat nga na. Di pa rin sa una nga kada buwan pa. Karon di na jud dak nag-asbaran mo nang kinahanglan jud og datay trabaho na. Mao to si Aisa nang balibad. Kana ba kung si mga lakunon. Mao to si Ate Ali na lang may ang giuban. Kasi Ate Ali, okay raman po niya sa og kanang si Zam trabaho kasi Aliana. Kana okay raman po adto nila nanay ibiling kada ka na mas Aliana. Di na po ingog magpasaway, masugo naman po si Zay nga na. Sa karon hinuon ko nga wa si Ate Ali didto, si Aliana nagbinat-an. Kaya sayog na sa Ate Ali kay kuha man na si Zay kanay magpasaway, mag-inarte siguro. Unang diana po ko dari Cebu. Agaban man gud mo ingan nga nadato na kuno ko murag turista. Kasi gira man kuno laglag nga na. Nawa jud ko madato. Daghan lagi mo ingan nga dato na masteri kay sige laglag. Wa man gud ko naglaglag. Niyari ko dari Cebu kay nga na lagi. Kahang tatong ihatod sa isa mo ang purpose para mo trabaho dari ang banan. Basin po sa isa og kanang nay mga manas isang mga lakaw nga na. Puli. Mukuan si dari po ni Ate Ali mo puli. Silang saya. Kay si Aliana mo eskwela man to inig ka June, July. June. June. Si Aliana mo eskwela man to inig ka June. Dari ka nang okay si Kadjo. Huwag ka nang wapad si Kugi operahan. Ako si matrabaho dari. Kay ang agbuwan ko ang agbuwan. 9,000. Nja. Di Kadjo bagat ang trabaho. Gamay ra. Si Ate Ellen buutan. Di pareha sa ibang amo nga. Trabaho na jud kanunay way pahuway. Kaya ako sa una sige man jud kog pangamo. Gahagad mga amo, grabe gazan ka malito. Kanon pagjud tag bugas nga baho. Unsa ug mga bagdad sa gawas, di pa ta orderan og kanunay pagkaon nga lami. Kanon matas ilang salin-salin. Ngana. Unsa Tari okay Kadjo kay ingan si Ate Ellen feel at home. Unsa og nay kugon sa imong gustong kanon, nay makaon na rin sila grip, puno lang grip. Wala ganang magpatambag sa kulari. Muli bita pod ko guys sunod semana kay napod ko gi kasabot si Ate Maripi nga Tagaluon. Nga maglaglag sa kuno pod mi. Nagbook na kuno si sa hotel. Ngadto mi mo stay. Nalaga pa iwan mo ingan nga laglag tiri mahalin dya ka. Ada. Kuha man siya nangyana. But. O gusto ka magpahalin, mahalin man. Huwag ka na mag-inag-uwag ka. Huwag na kay kahadag sa Ginoo, di jud ka makabuhat og binuang sa imong bana. Kay minje naman. Na may iban nga mo ingana, laglag ka minje na. Maadyo ba rin po daghang gilaglagan og diskuhan ba? Napa ko dito nag-iug-iug. Kay mahalin jud ko kay abi nila gurikat ba ka nag-iug mas diskuhan. Wa mo ko diskuhan, di mo ko na masud. Ano mo ko ang mga kaila maglaglag. Jadi mo pud mingog manisku.